Nganong ni mata sige videoan. Nganong ni mata videoan. Nindot sa to iya tulog. Sky. Ate, nganong ni mata ate no? Nindot kaya ako pag-focus. Mata dayo. Ner, nindot. Ma, asa tong gipatago ni Renner nga kuan? Nga para decoration sa birthday ni JN. Buti kay Gud, ngita mo gud ni siya gahapon. Asa kay Gud? Kaya huna-huna ba? Asa na ilag gihatag ni Kuya? Sige, jud siya siguro panguan niya. Ako sa nagtago-tago sa kuan ni Luyo sa pultahan para di lang jud makita. Mao ni akong isud ato na lang ni i-prepare daan para dili makita. Ilak na to ang door. So mao ni ang anti-rad niya nga eyeglass o kaning bag. Isuod ni nako dire. Ato nang isulod sa paper bag para mahuman nata niya munaog ko mag-decorate nako. Mapatabang ko ni Ate Maymay kay para dali mahuman. Ato ning butang ang scotch tape or stapler baron. Drama mapili o. Aliw kog tarong supportive jud ning lula oy. Mao ni akong nabiliban. Unsay akong gimmick, support sa dayon ang lula o di ba? Nay isa book, di ba nakita ninyo bags, eyeglass, nya na pa jud book. Ako ni ipabasa sa akong anak para di ba ang title nindot kayo. Ato ni ipabasa para mas daghan pa siyang makatunan. Ate. Kani mao ni kuan sa happy birthday nya kani blue. Nya balon na, pat ko gamay nga balon ate. Nahuman nag-decorate so mao na ni ang among nahuman. Nay balon nga gamay sa ibabaw unya nay bitay-bitay wa nako gikuha ang kang ate katong birthday niya unya nay blue sa side nagpalit kog bag-o para naasad ang color lain unya nay paper bag akong gidit so butang diha para inignaog niya iya din i-open na pa siya sa taas nag-ilis kay eskwela palagi siya excited ko naghuwat sa iya ha atong huwaton kung unsa iyang reaction happy birthday Janinyo na ako'y surprise i-open dito. Thank you. Patod ka ni Papa? Barog niya, picture. Napa sa ibabaw dong, napa kay Jeff, oh. Best kids. Wag. Best kids. Thank you, ma. Welcome. Simple ra niya akong gihatag pero happy na kayo siya. So mao ni ang pinaka waiting moment niya nga naihatag. Bisan gamay basta kay kinasing-kasing o diba? Nahan ka? Yes. Siko na, ikuan ko na. Isukod ko na. Nana. Ana sa or ana? Tubangan. Pwede sa tubangan. Nana. Ano. Sudli dayon dong, sudli. Paswerte tara, oh. Tanawa to imo kuan ang Babaw suod. lang sa babaw. Wag. Oh, sudli, sudli. Na pa di ay. Envelope pa sa kuno doon sana. Ba, hindi rin, uy. Uy. Able nga. Asa kan envelope? Ano pa envelope? Wag. Ang san. Thank you, love. Magkadako atong anak no gamay pa sila tagal lang nato sila duaan okay na mudako na gani maglisod sa tag decide unsay hatag nato sa ilaha o di ba mga ginikanan relate much kung dagko na atong mga anak kutan na nato atong mahiwagang cake kay mao man jud ning a waiting moment basta mag birthday ta happy birthday Kuya GN 14th birthday from Ate Maymay and Sky. Imong wish kuya can I think something before we say. Dito, sit down dito. Huy, sit down.
3, 2, 1, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Birthday. happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. On 5, 4, 3, 2, 1. Yay! Make a wish. Sige, sulti be. Sa may kasulti sa imong 14 years old dun sa imong gibati. Oy, di na pwedeng ang wish. Di. Itog ana. Sige, lola. Sige, 14 years old din sa imong gibati daw. Good. Happy. Ano na ito bago sa... Pwede yun sa Oh, may radiation. Sige, unsa man? Unsa imong gibati? Good lang? Nindot. Feeling unsa man? Ulitaw na ka? Normal. Normal. Normal na dyan ang iling. gamay na din eh. Normal ra gyud natin no. Yeah. Sige, sige na oy, sulti sa oy. Wa di kay kasulti sa mga Slice the cake. Sulti kay. ah. Thank you sa 1,000 luna. Yay! Yay! Nanay 1,000. 100 set ni Manili. Yay! Nanay 200. Pawamata na Donation. Umatag 100. Mm. Unsa pa? Thank you sa unsa pa? Sa food. Sa food. Ito ba? Yay! Trabaho sa China. Yay! Boy, ipabot ni Papa. Yay! Anya, unsa man imo hangi Sa ka? bago ya? Yay! Yay! Carmel, unsa may mong kasulti ni Kuya? Isa may mong kuha Pwede ba siya. akong last? Ta. Uy, dali kayo na uy. Sige na. Si isulti sa unsa imong kuan sa 14 kuya? Expectation. Nakara. Wala kay expectation. Dapat ma-fulfill nimo to imong top 5. Kanang top 5 nga gimin amo ni sila gipasuwat og 25 kung sa ilang mabuhat karong 2023 nya gikuha namo ang top 5 nga ila pinaka priority nga buhaton this year. Oh. Sige na ner, Thank una. you sa Goldilocks sa malamian kayo nga cake. Thank you sa katong nanindag inasal kay lamian sa dihang lechon. Thank you sa Alihos to. Olihos. Thank you sa Del Monte sa sauce among spaghetti. Lamig Mang Tomas. spaghetti. Nya unsa may kasulti sa nag-birthday? Ang This is our today's sponsor. birthday kay 14 years old na kanang 14 sa ato pa kuan na siya kanang responsible na nang 14 kamao na siya Magdili na magduwa. dili man Naragya po na. po nang duwa Pero pero i-manage na. responsible na dili na duwa na pero may kamao na siya mo balance sa iyang study og duwa so unsay kabaw na siya unsay priority unsay dili unsay iyang goal unsay unsay mga steps aron makabot iyang goal na kahibaw na siya so mao na salamat sa Ginoo Salamat. sa Si ate, grasya si sa Lula, kinabuhi, ug si Lula ma. Unsa mo paminaw kuya? Unsa sa ding sultihan? og makuha niyang wish sa imong ganitong iyang gi-wish. I wish your wish will be wishes. Sunod si ate. Ate. Kat, happy birthday ng Kisa man na ang happy birthday. happy birthday, Jen. I wish you good health og ano, Di na ko mamutan na kanang he is how was kanang a 14 years old GN different from katong sa una pa as a brother nimo. So may ako pa gani. so wala pa ka kwan. Di unsay may kasulti niya sa brother nga ni grow up na Oh. siya sa grown up brother na sa man nimo. Grown up this year. Hello, di siya ni. Taas pa ko niya. Wa. Mas taas pa man ko. Di oy.
Naglalis na sila kasi taas. As a brother na lang, kung sa may imong brotherly advice. Oh. Kanang Sis, ikaw, as a sister niya, ikaw man ang eldest. So, kung sa may mo advice imong brother. kanang di Imong magkuha younger sa brother. Sige. Unsa pa? O magtuon. Unsa pa? Okay, normal advice. Nana. Nya ako ang kinatasan. Okay. Okay. Next. Si Carmel, Carmel ang Sky. kamahuran. So, Sige, stop sa na Carmel ang imong gikuptan. Unsa may mo konsulti sa imong brother? Okay, dili Okay, tupad jud. Tapad mo Dapat. tan sana. message ni Oh, paminaw kuya. keep going sa iyang success. Chase iyang dreams. Ug mo happy sa iyang success niya na may through hard work. Sus, mao man na iyang gibasa. Mana, Kiss ni kuya. Mao na iyang giba. Kiss. mana. Ah. Ako pa dayon. Ala na. Na lang na grow up na gid si Lola sunod. Ako di sunod. Oh. Happy birthday, Jen! Mayan ta, nga tagahangin ka pa og maayong panglawas. O, daghang pang mga katuigan nga mag birthday. Ang wish ko sa imo dong No, di na isaba ang wish. duguan ka. Iya man lang may pa rin. Magkuhan ka. Continue ka sa imong pag-study. Kanang duwa, naar magyapon ang duwa. Imo gyud priority ang kuan. Kanang pag-eskwela nimo. Yes. Mao gini akong gusto kuan nimo. Ma-fulfill ba nimo ba? Ay, si John ninyo. Ay, Kani akong John ninyo. Good boy. Ang nakalahi jud sa iyaha sa una ug karon. Ay, dako. Oh, aside anang ni grow up ka. Suguon siya karon. Diretso dayon sugot. Atik. Bitaw, sugot bitaw dayon na siya. Nga, musubay na moingon din siya. Ako man, kang ate man, anak, pero kung iya jud dayon na ugasan, mao na nakalay. Kay sa una, wala mo nakahibaw sa una nga, muhilak. Ingnan nimo, kuan, ana. Sige, hilak din na siya, pero karon diretso na jud siya. May punto ka, mama. Diretso jud dayon na siya. Oh, Atik, atik. kanang sugot si diretso dayon na siya buhat sa iyang mga buhatonon. Karon sad, ako sad na observe kay focus na sad siya. Naraba ko'y ansiran karon. Ansiran jud na niya. Di ba? Mo na ako. Number one nga kanang ni-improve na siya ba, wala siya nagpabilin nga magsige kog ingon niya. Ansiran na nimo, kuan nimo ana. So magkuan na siya kung unsa iyang mga project o sa iya assignment, tingala ba mo na na-improve na siya. Mo na nga kanang ang number one manggod nga makahappy sa mama o papa, makita ang anak nga ni eskwela, concentrate pag eskwela kay gikan sa trabaho, kung wagtang na ang kapoy, kung ang anak, kung ang anak mo kanang makita ba sa usa ka mama ba, mao jud na ang number one makahappy, makawa sa kakapoy. Mao na siya, kuya, ate, Sky. Mao jud na ang happy nga. Makita ta mo nga ini kada ko ninyo successful mo. Sus nindot jud kayo na nga abot na mig sa sinta ni papa di namin mo trabaho. tigawang na miya na do! Mahuma nag-eskwela. Mao jud na ang number one nga maka-happy sa mama. Mo na Jean ha, padayon kay ang imong starting sa karon nga year Mayo. Okay? Happy birthday. Na Thank you. akong ikuan niya positive na jud. No. Okay? Happy si Katay. Kaya kon si Jean. Di Love man. you, kuya. Sinaw mama. Oh, kuan man na iya ang mata dili wala na na-expose kay kuan na baya na. Love you, kuya. Ngayon ba? Kapasalamat ni papa. Thank you sa pag-video pa.
Ay, ikaw yun na. Yes, mga sipata, gini mo na. Nya mag-pray sa God. Mo lakaw padung sa balay, mag-pray. Mao jud na number 1, mag-pray. Kay to follow naman dayon na ang uban basta prayerful ka nga pagkatao. Okay? Love you. Bato-bato pick. Si Ate, nagpatbang man hinuon. Si katawa.